Ang gugma murag tira-tira, mainat-inat, tamis, apan makapangag. Magpailata nga kita maoy sumusunod sa Ginoo, pero ang ato nga kinabuhi, ang ato nga mga batasan, ang ato nga makinaya, layo sa prinsipyo sa Biblia, layo sa gisulti sa Ginoo. Kining tao, biyag yun, patig yung talawana. Ang tinuod nga gugma, dili na maghihap, muhatag na, bisag unsa pa, bisag kinabuhi pa ang ibugti. Ang gugma, dili lang, istorya-istorya lang, Pastor Joy. Dili lang takutob diha nga, moingon tag I love you. Adunay usa ka panultihon mga kapaglaom nga nagingon, ang gugma kuno sama sa babulgam, kung makapilit kuno mga kaigsuonan, makadaot kuno mga igsoon. Pero naakoy usapod ka kining gamay nga quotation mahitungod sa gugma na ingon dito, ang gugma murag tira-tira, mainat-inat, tamis, apan makapangag. So usahay mga igsoon, adunay dili maayo nga resulta sa gugma, apan karon nga semana mga igsoon, adunay mga gikan sa pulong sa Ginoo nga naghisgot pahingot sa gugma nga maghatag nato og giya sa atong pagkinabuhi, Pastor Joy. Kini nga gugma, Pastor Pamunag, dili lang ni maghatag og kalig-on sa bana ug asawa ngadto sa mga kabataan, kani usab nga gugma nga atong tunan karon nga semana, maghatag usab ni kapaglaom og tinud-anay og suod nga gugma nato tali sa Ginoo aron ang ato nga relasyon sa banag asawa sa mga kabataan mas balikon pa gyud. Ug ato ding pasalamatan, Pastor Pamunag, si Sir Roy Perez sa iya usab nga pagtabang ni ato ang presentation. So dili ta magdugay mga kapaglaom no kay naghinam-hinam ta ang atong mga kaigsuonan labi na gyud maghisgot ta gugma, nindot yun kayo, walay dili ta unsa ni kulangan pa ang panahon kay nindot kayo basta ang gugma mao'y topic. Ang atong text karon nga gabi mga pinangga ang mga kaigsuonan makita sa 1 John 4:7-11 nga nag-ingon diya sa New International Version, Dear friends, let us love one another, for love comes from God. This is how God showed His love among us. He sent His one and only Son into the world that we might live through Him. Mga kapaglaom, hilabihan gayod ka, dako ang gugma sa Ginoo og dili lang iya kining gisulti kanimo og kanako mga kapaglaom, kundili iya kining gipakita og wa lang siya nagpakita niini kundili gipadala gyud niya iyang bugtong anak, Pastor Joy, para kanatong tanan aron makita nato nga ang iyang gugma tinud-anay og kini aduna gayoy sakto nga plano sa pagluwas ka nato o paghatag ka nato kalipay kay nag-ingon siya diri that the world that we might live through Him aron kita mabuhi, Pastor Joy. Kanang gugma nga sulti, kanang pagpakita, Pastor Pamunag, nag-ingon pa daan diri sa mga verse nga kini nga gugma gikan sa Ginoo. Dili lang niya gipakita kundi ihag yun gitagaan og insakto nga ihimplo aron atong masunod, aron atong makita kung unsaon din nato pagpakita sa tinud-anay nga gugma sa atong kapikas kinabuhi, sa atong kauban. Mo nag-ingon sa dinhi, dear friends, iyang gipakita nga dunay relasyon. Friends, let us love one another. Dili lang sa gugma sa banag asawa, kundi diha sulod sa iglesia. Amen. Dili lang sulod sa iglesia, kundi sulod sa puluyanan. Kundi lang sulod sa puluyanan, kundi po diha po sa komunidad. Nga kung kini mo'y pundasyon sa gugma sa relasyon, mas ligon ang pamilya. Sa ato pa, Pastor Joy, ang Dios gayud mga kaigsuonan, ang perfect nga example mahitungod sa gugma kaysa John 3:16 og nag-ingon din ha, for God so loved the world, og nag-ingon po din ha mga kaigsuonan, God is love. Ang Dios gugma. So kining gugma mga kaigsuonan mao ni ang atong identity nga kita mga kapaglaom iya sa Ginoo, kay ang original sa gugma way lain mga kaigsuonan ang Dios ra gyud. Di ta makabalo karon, Pastor Joy, mahitungod sa gugma kon wala ta gipasabot og una sa Ginoo sa iyang dakong gugma nato. Meaning kining atong gibati bitaw sa atong asawa, gibati nato sa atong anak, gibati nato sa bisan kinsa nga atong gitawag og friendly love og unsa diha.
kini nga pagbati didto nato ni mga kapaglaom nakuha sa Ginoo ug mao ni identity nga kita mga kaigsuonan gihigugma sa Dios kay ato puning nabatunan. So tanang tawo sa kalibutan, Pastor Joy, gihigugma sa Dios ug kini nga gugmanaan ni nato. Ini ug dili lang ni ingon nga gikan ni nato, gihatag ni sa Ginoo nato aron nga mapahat nato sa uban aron nga kalibutan nindot kay naa may gugma. Kanang identity. Naghatag na isang identity sa tinuod nga gugma tungod kay ikaw na kinabuhi diya sa Ginoo. So bala di sa mga verse mga kapaglom. So pagkanindot din kayo sa ato nga series karon og naglaom lang ta Pastor Pamunang nga kining ato nga gisugdan nga Amen. lagi ka presentation nga duha ka book nga present maghatag pagyod og kalipay sa ato nga mga viewers. Yes, ug dungagan ako Pastor Joy, kung ma-express sa tao ang tinuon nga gugma, no? Ang tinuon nga gugma ba ma-express sa tao na ni bisan kinsa kana mag-reflect sa nature sa atong Ginoo. Mao di ay nga importante di ay kaayo nga naatay Ginoo aron ang gugma ma-reflect nato dito sa uban. Kay usahay naatay gugma pero wala tay Ginoo mga kaigsuonan. Pero dinhi ato nakita nga ang Dios gayod mao gayod ang atong gipakita ngadto sa uban kung naa gayod ang gugma dinha mga igsoon. Nakaibalo kita Pastor Joy sa sugilanon sa tanan mahitungod sa gugma diha sa balaang kasulatan. So out of this text na ay mga principle nga among dadon karong gabi mga pinangga ko mga kaigsuonan. So ang atong tema Pastor Joy, nag-ingon diri, love is more than a feeling. Kini dili lang usa ka pagbati. Kay kining pagbati is unstable, Pastor Joy. Dili siya pirmi. So, pinaagi ni ini, gipakita ata sa balaang kasulatan ni ini nga teksto nga, naagyo'y tulo ka mga acts ang Ginoo sa diha nga nahigugma siya sa tao. Nag-ingon diha nga, it's a voice. Gigamit niya ang tingog. An action, gipakita niya sa buhat o at testimony. Usa gayod sa pakigsulti, mahitungod siyang gugma. So, God's love speaks to us through His Word. Mao ang balaan nga kasulatan nga kahit nasayod ko nga naamo ni ini o pinaagis pagpadala siyang anak Pastor Joy dito sa cross o pinaagi kanato nga kita nga nakahibalo sa gugma o nakabato ni ining tinudanay nga gugma mapahat pod nato sa uban kay naging diri, and when we love others we echo that same divine voice. Sakto yung kayo ni nga statement nga love is more than a feeling. Prinsipyo. Yes. So kung mag-iskot kag love, prinsipyo na siya. Kana nga prinsipyo, sumala sa imong gisulti, diri kini ma-angkor, diri kini maangkla diha sa pulog sa Ginoo mga kapaglaom. O kini nga pulog sa Ginoo, Pastor Pamunag, mao ni ang atong pundasyon sa atong nga pagkinabuhi. Muhatod kini kanato sa tinud-anay nga pagpakita sa kinaiya nga Kristohanon. Yes. O kini nga Kristohanon, pagpakita nato, mahimo ikaw nga living testimony. Amen. Nga ang tao maingon din nga, naagyo di ay Ginoo. Amen. Naagyo di ay gugma sa Ginoo. Kini siya, tungod sa ato nga reflection. Muna bitaw sahay, subo pa balandungon nga, magpailata nga, kita maoy sumusunod sa Ginoo, pero ang ato nga kinabuhi, ang ato nga mga batasan, ang ato nga makinaya, layo sa prinsipyo sa Biblia, layo sa gisulti sa Ginoo. Muna kakaroon mga kapaglaom, mahimo na to ni nga kanibang pag-revive sa atong kinabuhi, nga kung ang ato din nga kinabuhi kapaglaom, kung ang gugma, maangkla diha sa Biblia, ang imong kinabuhi, sunod o subay diha sa Biblia. Pagkanindot, Pastor Joy, wala man nato disregard nga ang gugma mga kapaglaom usa ka feeling mga kaigsuonan kay ang gugma pagbati magyud nato na gibati nato nga kanang warag init kayo ang ato ang kinabuhi tungod sa atong mga hinigugma ay gitawag nato og mga romantiko nga mga panghitabo mga kaigsuonan. Pero sa giingon ni Pastor Joy, kining gugma nato mga kaigsuonan dili lang kutob dinha. Mao ni karon ang atong tun-an dinhi sa ato ang series, dili lang kutob diha kundi ang gugma labaw pa gayud sa pagbati. O kana nga pagbati, Pastor Joy, gigiyahan kana sa Biblia. Kanang gitawag nato o kanang ang highest nga gugma, kanang gitawag nato agape diha sa Biblia, kanang gipakita sa Ginoo nato. Kanang ang Ginoo nagpadala sa iyang bugtong anak, unya nagpakamatay kanimo o kanako dito sa cross aron makabaton ta sa kaluwasan. So dili ta magdugay na ay mga prinsipyo ni ini nga bersikulo nga ato mga kaigsuonan batunan ni ini nga simana. Ang una nga
prinsipyo karon nga gabi nag-ingon ri, love speaks through God's word. Sir Joy. Sakto yun. Nga ang gugma speaks through God's word. Kaya kung imong basahon mga kapaglaom diya sa ato ang slide, the Bible is not just information. It's divine communication. Kung ato makita, Pastor Pamunag, nga ang Biblia, mauni siya ang Ginoo, mao'y nagsulti ka nato. Damo na kita maghatag og panahon sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, damo na to mabati kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. Giunsa na to pag-communicate sa Ginoo. O kining nga Biblia mga kaigsunan, gipadayag di sa Ginoo bunga siya nga gugma. Aron ikaw ug ako mahiuyon diha sa atong pagkinabuhi sa Ginoo. Pagkanindot kay Pastor Joy, kini nga mga topic mga igsoon, di gini angayan nga ato ning palampason, labi na gyud ning una nga principle nga giingon po ni Pastor Joy diha sa mao nga slides, makita nto sa Romans 5:8 nagingon, but God demonstrate His own love for us in this, while we were still sinners, Christ died for us. Ang language mga kaigsuonan sa langit maunang gugma o kana nga gugma nga gisulti sa Dios kanato nga gihigugma niyang kalibutan speaks about the belongingness of God's people. Bisan unsa ang imong tribo, Pastor Joy, bisan unsa ang imong rasa, bisan unsa ang imong kining background o ang imong kinabuhi, ang imong kulor, pero ang pulong sa Dios nagpadayag nga ang Dios gayod gugma. Ako nagpasalamat ko nga kining Bible bitaw mo ni nagpailag yun nato nga ang tinuod nga gugma, Pastor Joy, kining gipakita sa Dios nga siya gyud pod ang tinugdan og una gayod nga nagpakita kanato og gugma. Bisan makasasala pa ta, wala ang Ginoo nag-ingon nato nga pagbinutan sa usa ka dawaton, pag minatarong sa usa ka kuanon, Pastor Joy, kanang gakson sa Ginoo, kundili bisan unsa ang imong estado karon, ang pulong sa Dios nagsulti nga ang Dios gayod gugma. Kana bang gibati diri sa atong nga verse nga bisan pa kita makasala, ikaw, ako makasasala, apan tungod sa gugma sa Ginoo nahiusa ta, nga munang nalipay ta, nga atong ipadayag kini gugma aron maghatag paglaom sa itong mga viewers nga sila di ay dadi paglaom. Amen. Nga bisan nga usay nalimta nato ang pagpadoon sa Ginoo tungod sa mga bisyo tingali, tungod tingali sa mga challenges sa kinabuhi, apan ang Biblia mga kapaglaom naghatag ka nato og pagpahinumdom nga ang Ginoo dool siya nato ug siya magigsulti ka nato. Pastor Joy, kita kay mga millennials man ta, no? Kaagi pag yung tingali ka o kanang sulat-sulat sa una. Kaya ako nakaagi man kong sulat-sulat sa una. Unya, pagka nindot yung kayo tong sulat-sulat sa una kay, namang yung makarelate tingali sa atong audience ani kay sa una, wa pa may cellphone. Kanang, Dugay pa kayo mabot. stationary, unya, humot kayo ang papel, dayon ang bullpen, humot pod, dayon isulat dito, di yun mairis, Pastor Joy. Karong panahon na mairis, unya, sa dihang maabot ang sulat, ato pa na pa gitawag na sealed with a kiss. Halukan pa yun ang sulat kay pag-abot. Dugay pa yun maabot kay dugay maabot ang mail, no? Mailman or wala ba ma-deliver. Pero nakita na ito mga kaigsuunan nga sa diha nga maabot ang sulat nato, grabe yun natong lipaya. Lipay yun kayo sa nga tanan. O dinhin makita na ito nga kining Bible, nag-ingon diri, God's Word is His love letter. Mao ni ang iyahang sulat kanato, ingon nga hinigugma, nag-ingon siya sa slides nato, every page whispers grace, whispers mercy, and redemption. Mao nga kung basahon nimo ang tibok nga kasulatan, mga pinangga nga mga kaigsunan, naghatag yun nato ni og dako kay nga paglaom kay dinhi sa kalibutan, gakinahanglan ba kita grasya. Wa kita mahimo kon wala ang grasya sa Ginoo kay atong makita, Pastor Joy. Lailahi biya taog kanang mga pagsulay sa atong kinabuhi, di ba, Pastor Joy? Kay guys, kung makagbilinyal sa atong mga generation karon sa atong mga batanon, wala naman tingali sulat do, wala na. dayon. Pero bisan sa chat, Pastor Pamunag, pag-chat sa imuhang gihigugma nga, Malipay, where na you? Simple kayo na, no? Where na you? It na ka? Pagbasa pala dahil mo na sa buntag, pagkanindot kayo. No? Muna nga in every chat, no? In every chat, in every word or sentence, nga gisend sa imuhang hinigugma, pagbasa nimo daw maghatag nimo kusog. Amen. The same nga process, Pastor Pamunag. Amen. Nga kini nga Biblia nga bisan ngimo nito na sa dugay na nga panahon. No? Nagabalik-balik
pilala ni 66 books. Pero sa diya nga ibong Tagalog panahon, bisag ka ng John 3:16, kapila ni mo na balik-balikon, pero ibong makita nga pagkanindot jud di ay sa gipadayag sa Ginoo nga minsay. Alag siya mga katawan. Abi ni mo, Pastor Joy, maka-relate yung ko anong gusulti nga kana bitawng mag-chat-chat nya bisag usahay kanang sulatanta or chatanta nga bisag usahay bitaw ura gitaw ta gidahig-dahig ura usab binisay pa ura ta gitalo-talon pero nindot kayo ang atong pamati kay mura tag dahig-dahigon pero ang Biblia mga kaigsunan nag-ingon diri ang prinsipyo mao nga ang gugma gipadayag gayud dinha sa kamatuoran. Ang Dios mga kaigsunan, wala siya maghatag nato og mga pulong nga dili makaayo kanato kun dili nag-ingon diri God doesn't just say He loves us but He shows it through His promises and action. Pastor Joy, sa imong kinabuhi sa akong kinabuhi, ma-experience sabi ginato nga naagi Ginoo bisag di nato siya makita, di ba? Bisan og doon tayo mga challenges, doon na tayo mga problema. Pero sa diyang nga gipakita sa Ginoo ang ihang nga gugma pinagi siya nga pulong, maghatag kanimo og paglaom. Amen. Pagbasa nimo nga naadi ay saad ang Ginoo, dili day ka hopeless, dili day ka nga gikalimtan sa Ginoo. Sa tao lang sa kalibutanon daw gitagaan ta og panahon sa yawa nga kita daw nalayo ta sa prinsipyo sa Ginoo, daw watay paglaom, pero ang Ginoo kung imo mobalik ta sa prinsipyo sa Biblia, muna dili lang ni pagbati, kung dili usan ni ka prinsipyo nga kini nga every pages sa atong nga pagtuon sa pamunag. Amen. Maoy nagga-whisper nga ang Ginoo nay grasya, maluluyon siya, giluwas ka sa Ginoo o gipakamatyan ka sa Ginoo. Karong mga panahon na mga kapaglaom, insakto gyud ang pulong sa Ginoo. Ang imong gisulti Pastor Joy nga daghan gyud kay mga tawo karon nawad-an sa paglaom. Ati gyud daghan na. Kining atong presente nga panahon karon, ilabihan na gyud kayo kasamok sa kalibutan daghan kay mga pangitabo. Pero ang pulong sa Dios nagsulti gyud nga di ta malisang Pastor Joy. Kay mga timailhan mao ni ang saad sa Ginoo nga dili ta magpawala sa paglaom kay narabay uban karon nga mawad-an sila sa paglaom sa Pastor Joy pag-ingon nimo orag di na pud sila kahibalo silang kinabuhi. Orag wa na sila direksyon, orag pamahala na lang ilaha. Mga kapaglaom, ang Ginoo nagsulti na to pinaagis Biblia. Basa ta ini kay nagsulti siya nga adunay mga saad niya og paglaom nga dili gyud mapakyas Pastor Joy. Busa adunay nindot kay nga quotation ang karong gabi si Charles Stanley nag-ingon siya, "The Bible is God's voice in print." Usahay lang calculate nato nga gusto ta usahay mamati mga kapaglaom sa pulong sa Ginoo but we never read His words. Kini biyang Bible mga kapaglaom, mao biya ni ang ihang pulong nga iya lang gitranslate didto sa usa sa mga kining mga pulong mga kaigsuonan. So dili di ay maayo sa ako ang pagtan-aw nga magsige ta usahay og dala lang sa Bible, dili nato basahon, importante gid ay nga magbasa ta, importante gid ay nga mamati ta og nay maghisgot sa pulong sa Ginoo. Nganuman mga kaigsuonan, kay mao ni maggiya nato rong panahon na di na ta kadungog Pastor Joy nga ang Ginoo munaog pa musulti nato nga sayop na imong gibuhat, insakto na imong gibuhat. Dili na mo ingon ang Ginoo na kay tungod iya nang gibutang ang tanang mga paagi dinhi sa balaang kasulatan Pastor Joy. Nag-ingon si Ellen White, no? Na ako na i-quote ako si Ellen White. Nag-ingon siya nga ang Bible, ang Word of God, mao ni siya ang imuhang armor. Mag-imo ni siya, mao ni siya ang imong weapon against Satan. Sa imong pagkinabuhi. Kay kung imong tanawon ang history sa kalibutan, base dia sa Biblia mga kapaglaom, nga bisan pa sa mga tentasyon, bisan pa sa mga pagsulay nga gihatag sa yawa, kung imong basahon ang Biblia labi na sa kinabuhi, nga ang Ginoo nakikauban sa tao, diri na to makita pa sa pabunag nga siya nahimong madaugon. Mausab na ang mahitabo mga kaigsunan. Muna ingon dinhi, the Bible is God's voice in print. No, Importante yung kayo mga kapaglaom nga atong tagaan o pagtagad ang pulong sa Ginoo. Amen mga kapaglaom. Busa mga igsoon, di nato kalimtan nga ang Ginoo gid ay nakaisulti nato pinaagi gayud sa iyang mga pulong. Ang ikaduha nga prinsipyo mga kapaglaom ni nga gabi nagaingon, love speaks through Jesus Christ. You know, in John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Abi nimo Pastor Joy, kini nga text yun, hilabihan kaayo kakusgan. Nganong hilabihan kakusgan, wa nagyulain ang amahan nga iyang pinakahinigugma ang iyan ang anak. Pero tungod kay ang pulong sa langit ug ang language sa langit mao man ang gugma,
aron nga ang tao nga iyang higugma maluwas, iyang gibugti ang iyang hinigugma, iyang gipadala ang iyang bugtong anak. Og dili lang Pastor Joy og mga kapaglaom ang gipadala sa Ginoo ang iyang anak kay nag-iya mang ihatag ang tanan. Hastang langit iyang gisaad. Ingon siya nga akong ihatag ang langit, mupuyo ta didto for 1,000 years mga kaigsuonan, og dili lang ang langit nga iyang gihatag. Bisan ang kinabuhi nga walay katapusan. Kaya nag-ingon diya sa John 3:16, for whosoever believes in Him should have eternal life. Grabe yung Ginoo. Kitang tao, wala unta gitay kapuslanan, Pastor Joy, o mga kapaglaon, pero pasalamat ko sa Ginoo kay bisan ang eternal life iyang gi-extend sa ato. Grabe itong love speaks through Jesus Christ. Tangiyon na sa John 1 verse 14, Jesus is the Word made flesh. Nagpakatao siya aron mabati sa tao ang iyang nga gugma. Dili lang tinagi siya nga pulong, kundi iyang iyang gipakatao ang bugtong anak sa Dios aron iyang mapakita ang tinudanay nga gugma. Og dili lang diha Pastor Pabunag, sa imo na nga gisulti siya pagyud nagpakamatay aron iya pagyud nga masilyuhan ang gugma niya ngadto sa tao aron makabaton sa kaluwasan. Grabe ng imong explanation, Pastor Joy. Mura ko kanang bang mabaling na ko, ma-recall na ko bitaw nga ang pagpakamatay, ang pagpakatao sa Dios sa kalibutan o pagpakamatay ug nabanhaw siya. Nag-ingon diri nga mo nay the loudest nga pulong nga nag-ingon ang Ginoo, I love you. Unya kini nga pulong mga kaigsunan iya ning gipadala sa kalibutan, sa tanan, bisan pa sa makasasala, bisan pa sa kangit-ngit sa kalibutan, ang iyang pulong may dalag kahayag mga igsoon dito. Ang iyang pagpakamatay sa cross is a perfect example, Pastor Joy, sa gugma. So meaning mga kaigsuonan nga, ang gugma dili lang istorya-istorya lang, Pastor Joy. Dili lang takutob diha nga moingon tag I love you. Kaya ang Ginoo di ay pag ingon yag nahigugma siya nato, gipadala niya ang iyang bugtong anak. Mo na siya maghatag og lig-on ba nga ihimplo Pastor Pabunag, nga pinagi sa pulong sa Ginoo, imong masabtan ang gugma sa Ginoo ug imong gituhuan si Jesu-Kristo, bisag asa ka paingon mabati sa imong tapad ang gugma sa Ginoo diha kanimo. Amen. Grabe gyud ang dugang nga quotation nag-ingon di principle, love is sacrificial. Ang tinuod nga gugma dili na mag-ihap mga kapaglaom. Muhatag na bisag unsa pa, bisag kinabuhi pa ang ibugti, muhatag na. Kung kahinumdum ko sa una sa wali ni Pastor Diaz, Pastor Joy nga ang usa gayud ka anak kanang nagkinahaglag dugo, unya ang tao gikuhaan og dugo og ingon ang doktor og kuhaon naton itanan mamatay ang anak, pero niingon ang tao bahalag mahurot ang akong dugo. Ihatag niya basta mabuhi lang siya. Unya gipangutana sa doktor, mao day ang amahan. Ang amahan day ito nga naghatag siya nga anak. Kung nabati mga kapaglaom no nga ang Ginoo mga igsoon, grabe gyud kayo ang ihang prinsipyo. Kung siya nahigugma ka nato, buhato niya ang tanan kay dili niya ihapon Pastor Joy og unsa ila kanse. Mo na ingon nga dili ka maghihap kung asa taman ang imuhang pagdawat. Amen. Asa taman ang imong pagpasaylo. Kung nahigugma ka. Kung nahigugma ka. Bisan dili lang ni sa puluyanan, Pastor Pamunag, kung dili kini usab, naghatag usab kini og ihimplo diha sa iglesia. Gani ebidensya. Sa ato nga devotional ganiha, sa mga report, sa ato ang mga worker, nga gipadayag nga kini nga Harvest 2025, naghatag og paghiusa, reconciliation sa mga kaigsuunan nato diha sa iglesia nga posible dili magtingganay, posible dunay mga panaglalis, usay dili na maghatag og maayo nga ihemplo sa gawas, pero tungod sa atong pagtuo sa Ginoo, Amen. tungod kay ato siyang iwali, nawala ang mao nga panaglalis, nawala ang mga pagdagdumot, kundi nag-usa ta karon atong mapakita nga mao ni ang tinon nga gugma nga bisag dunay panagbingkil, bisag dunay pa na panaglalis, pero tungod kay atong gituhan ng Ginoo, muduol ko sa imo, Pastor, pasaylohan taon ko. Mauna ang giingon din ni Pastor Pamunag, nga dili mo sakripisyo gyud ka. Sakripisyo gyud. Sakripisyo gyud ka. Kaya kana ang ikaduha na kong ihatag di mo na naay mga kaigsunan mo ingon sila nga asa ka ta ipinansa ani kay daghan kay tagbulhaton, pero mga kaigsunan naay tao nga wa na gyud siya nagihap nga dako na day kay iyang nagasto, wa niya ihapa ngano man tungod sa iyang gugma sa buhat ug tungod na sa iyang gugma sa Ginoo. Iya nang gibuhat mga kapag. Sama na sa atong promotion sa atong stewardship nga 10% or more. Dili na ka magbati og sa sobra nimo paghatag tungod kay imong gigugma. Kana bitaw ang atong anak nga
bisan og mao na natong tinipig pero kay pagtanaw na to nakinahanglan man ang atong anak kung nagatong ihatag wa ka nagkwinta ni ana. The same nga paagi kung ikaw nahigugma sa Ginoo, gibati nimo ang kabugaton sa buluhaton sa Ginoo, dili ka magkwinta pa sa pamunag kung pila ka libo, pila ka hatag mo nga Amen. kwarta tungod kay mao na ang ebidensya nga na si Kristo sa imong kinabuhi. Amen. Dili lang po tingali si OP Pastor Joy. Oh. Apil ang Ang atong tait nga Oh. atong gibalik sa Ginoo. Pagkanindot yung Kay kayo. kanang imong pagkamatinumanon bunga na sa imong gugma diha sa Ginoo. Si Billy Graham, mga kapaglaw, maduna siya quotation, kabalo mangitan niya, kaila mangitan niya nga, usa siya sa mga greatest preacher of all times. Nagingon siya, God proved His love on the cross. When Christ hung and bled and died, it was God saying to the world, I love you. Pagkanindot mga igsoon, no? kanang bitang pagpakamatay mga igsoon, dili na madali na to og hisgot mga kaigsoonan kay kining tao biya gyud pertig yung talawana gani Pastor Joy, pasalamat nga ang Ginoo walay pagduha-duha bisan ang tibuok puwersa sa langit iyang gipadala sa yuta. Mao ang iyang anak nganuman tungod sa iyang gugma nato. Mao nay nindot kaayo nga sugilanon alang kanatong Kay tanan ang mga kapaglaw. pagbati sa Ginoo Pastor Pamunag nga dito sa cross iyang gibati ikaw Pastor Pamunag, ako kitang tanan nga makabaton tag paglaom diha sa iyang nga gugma. Mao na nga insakto jud kay si Billy Graham nga mingon na Ginoo kana bitaw ang imong gihatag nga bisag kinsa pa ka, bisag unsa pa ka, bisag gihimo kang walay pulos sa mga tao apan ikaw apil dito sa Kalbaryo sa cross. Mga kapaglaom, sakto yun ang ingon ni Pastor Joy o gisulti sa balang kasulatan apan mga kaigsunan, sultihan ko kamong dugang nga bisan unsa pa ka, bisan unsa asa tagikan sa atong background ng kulor, ang Dios gayod hilabihan kadako iyang gugma kanimo og kanako og kanang iyang gibuhat nga nagpakamatay sa dito sa cross mao kanay usa sa ebidensya nga ang iyang gugma kanato hilabihan gayod mga igsoon. Grabe gyud ang Ginoo ang pag-ingon niya I love you. Ikatulo mga kaigsoonan nga prinsipyo. Ang last nato nga principle out of this text nagingon love speaks through us. In John 13:34 to 35 nagingon a new command I give you. Ang Dios naghatag og bag-ong sugo kanato pag hinigugmaay kamo usa ug usa as I have loved you. So you must love one another. Pagkanindot na kayo, gikan sa pulong sa Ginoo iyang gipadala kanato, naghisgot mahitungod siyang dakong gugma, dako nga plano niya kanato sa pagluwas kanato, ug dili lang kana iyang gipasundan, gipadala niya iyang bugtong anak mga igsoon aron mabati nato ug makita nato ang iyang gugma, ebidensya sa iyang pahigugma kanato nga gusto siya nga makig-uban kanato sa walay katapusan. Ug ikatulo Pastor Joy ug mga kapaglaom, kita di ay kinahanglan adunay buhi nga testamento sa iyang gugma. Kanang musulti ta nga to saban kana bitawon kuan Pastor Joy kanang magtiayon kung nahigugma kay kasi mo asawa mo ingon man jud ka nga bay mao ni akong asawa ako introduce kay namo gugoy amigo nga ang iyang asawa Pastor Joy wa kapaglaom bigyan niya i-introduce iyang asawa sa kuway nako nganong asa man gyud ang imong asawa nganong di man nimo introduce usahay murag makulangan ta makaigsunan apan ko natay gugmas Ginoo bisag unsa kalisod bisag dili unta angay dawaton usahay murag di taganahan pero tungod sa gugma sa Dios na ana nato ato gyung mapakita ang gugma ngadto sa uban. Mao nagdili lang sa kaminyoon. Amen. Dini po sab sa atong iglesia mga kapaglaom, Pastor Pamunag. Nga kung imong sabton kining prinsipyo, love speaks through us. Ikaw makahatag og lig-on nga testamento sa imo nag-ingon niya Pastor Pamunag sa gugma sa Ginoo ngadto sa uban. Mao na nga sa sulod sa iglesia, bisag laylahi ta og kultura, laylahi tag prinsipyo, laylahi ta og kinaiya, laylahi tag baruganan, laylahi ta og sinultian, laylahi ta og pagbati. Apan tungod sa gugma sa Ginoo, mao ni ang naghatag natong panagiusa nga bisan dunay kulayahon ang usa, bisan ang usa lahi pa sa ato, pero kini siya mao'y lig-on nga testamento na atong mapakita dili lang sa sulod sa iglesia, kundi sa gawas sa atong iglesia, nga ang tao maingon, mo ni tinuod tungod kay naa ang gugma sa Ginoo. Unsaon man na Pastor Pabunag nga, bisag ka nindot sa atong balay, nindot sa atong iglesia, pero dili nindot ang relasyon diya sulod sa iglesia. Mo na nga kining nga prinsipyo mga kapaglaob, hinumdumi. Mga viewers na to, mga kaigsunan sulod sa iglesia,
ikaw maoy living testimony ngadto sa gawas. Ako kitang tanan mo na nga kundo na may panagbingkil sulod sa iglesia, kundo na may mga kuluyahon, kundo na may mga panaglalis tungod sa gugma sa Ginoo, mapakita gyud nato ng tao maingon nga bisan pang nagkalaylay o mga prinsipyo apan nakita nato nga dunay gugma ang matagusa. Amen, gigayo Pastor Joy. Tumpak yun mga kapaglaom. Perfect mga kapaglaom. Kay kining gugma, mga igsoon nga atong isay-isay sa uban. Grabe ni kakusgan mga kaigsoon. Nabi ni mo mga kapaglaom, mailhan na to nga si Kristo naasa o sa katao. Pastor Joy, mailhan na to. Kung siya mga kaigsunan magpakita gugma kanimo, bisag unsa pa ka, bisag pobre pa ka o bisan unsa ang imuhang dagway, pero kung naay tao magpakita kanimo gugma Pastor Joy, o wa ba kay nahot bisan gamay, kana maoy usa ka ebidensya nga kanang tawhana adunay Dios sa iyang kinabuhi. Ngano man kay ang perfect ra gyud nga ebidensya nga naay Dios ang usa ka tawo, kanang maantigo siya mohigugma sa uban. Kamusta ba ka mga kaigsunan? Naa ba kay tawo karon nga imong nakita nga dili angayan higugmaon apan karon imong gihigugma? Naa ba usa ka tawo nga dili unta angayan tabangan apan karon imong gitabangan? Kining mga buhata Pastor Joy o mga kapaglaom, usa ni siya kapaagi nga ikaw gayod naay Dios sa imong kinabuhi. Kun imo siyang tabangan. Busa, na ay mga panghuna-huna, mga kaigsunan. Nagdugang diri nga nag-ingon sa usa ka mga sinulat, we are God's messenger. Kita maoy ihang mga tigwali. Kita maoy ang ihang gipadala. O nag-ingon diri, love is our language. Wa nagilain, Pastor Joy. Murag nahitabo ni siya nga kita mo'y buhi nga sulat nga nagpakita sa tinudanay nga gugma ngadto sa gawas. Nga bisan asa kang dapita, dunay ang atong kalibutan gudon Pastor Pamunag, daghan kayo ang mga challenges. Daghan kayo nga nawadan sa paglaom. Apan ang imo nga presensya, bisag asa kang dapita, maghatag ka og kahayag, maghatag ka og maayong nga liter ngadto kanila nga ang tao moingon nga pagkanindot ani niya, bisag na sa problema apan iyang gipakita nga duna di ay kalina o kalipay nini nga kalibutan. Dili bialalim nang giingon mo Pastor Joy nga bisan og kana bitang warag na ay problema ka, usahay na akay kanang nakita nimo nga naamoy mga indifferences, pero imo gihapong himuon ang paghigugma kaniya kay ngano man mauna ang imuhang gibati nga gugma nga dili na sa imuha lang kabubuton kundi tungod na sa gugma sa Ginoo nga naglihok nimo. Unya nag-ingon diha Pastor Joy Dugang. Imo na ingon nga love is still the most powerful voice. No? Karon ra bagyo Pastor Joy o mga kapaglaom diha sa karsada na daghan kay gitawag diha nga road rage. Makalilisang gyud mga kaigsunan unya ang kalibutan puno gyud sa pagkadaotan usahay, puno usahay sa mga kasamok, pero wa gilain kunong sulbad ana bisag unsaon gyud kuno nag-ingon diri gugma gyud maoy sulbad sa tanan. Mao nga ang Ginoo ni anhi sa yuta pagpakita sa gugma kay walay maka-redeem nato Pastor Joy, walay makaluwas nato. Kana ra yung gugma kay og di bitaw gyud ta gugmahan sa Ginoo, ambot di gyud ta makabaton og kaluwasan mga kaigsunan, pero tuteng nga ang Ginoo gugma bisan unsa ang ato nga mga differences og ato mga weaknesses. God loves us aron mahimo tang tarong din na siya nga tubangan. Ang prinsipyo mga kaigsunan Pastor Joy nag-ingon diha, love is visible, it's heard in kindness, seen in service, and felt in compassion. Tumpak, bauni siya ang murag mahulog na to nga mura ba og kinatibukan nga pagpakita sa tinud nga gugma nga makita gyud dili lang pinanggi sa sulti. Kindness seen in service, pagserbisyo. mao ning nakita nato ang serbisyo sa ato nga mga kaigsunan tungod ning Harvest 25. Felt compassion nga damo nimo makita ang kalibutan, damo nimo mapakita ang kaluoy o ang pagpakita gugma. Mao na ang practical way sa pagpakita nato sa gugma sa uban. Dili naman usahay kinahanglan mga kaigsunan nga mo yung pagyuntag I love you. Di naman kinahanglan usahay nga mo yung pagyuntag nga kanang ako biadyo kang gipangga, ako biadyo kang giamuma. Kundili pinaagi na sa atong kaayo, pinaagi na sa ato ang pag-extend og mga hours sa pag-serve sa mga katawhan. Og labi na gyud sa nga tanan mga igsoon kanang pag-care nato sa uban, labi na gyud sa ato ang mga bag-o nga mga membro sa iglesia Pastor Joy, kanang mga bag-o nato nga nada og
Ang uban pa, ato pang gihimo ang pagpaabot kanila sa gugma sa Ginoo. Aron usab sila makatilaw, makatagamtam sa gugma sa Ginoo, ug sila pod makatagamtam sa daghang panalangin. So, adunay quotation, Pastor Joy? Ingon din preach the gospel at all times. When necessary, use words. Atong gamiton, mga kapaglaom, ang pulong sa Ginoo. O galipay ta, Pastor Pamunag, nga karon miagi nga simana, ato yung giuyog ang teritoryo sa Southwestern Philippine Union Conference tungod sa pipila ka mga wali, more than 1,000 ka mga wali mga venues atong gibuhat ug daghan kayo nga mga elders natong gigamit kay atong giwali ang gugma sa Ginoo. Ug dili lang sa SWPUC, Pastor Joy, kundi sa tibuok gayod SSD sa Southern Asia Pacific Division, mga kapaglaom. So kini karon nga mga week, maghatag na ito dugang nga pagtulunan ug naay mga pangutana dinhi nga ato pong ipaabot sa ato ang mga viewers nga nagingon diri, how is love speaking through me today? Kamusta kaha ang ato ang kinabuhi karong mga panahon na mga kaigsunan? Giunsa ka nato pag-relate ang gugma sa Ginoo kanato ngadto sa uban, Pastor Joy? Ingon po diha nga, it's your tone filled with grace. Ay, Are your sinultihan. actions reflecting Christ? Mura og daghatag na ni siya og paglantaw, gipangutana na kita. Oh. Sa atong nga presentation nga atong gipadayag sa pulong sa Ginoo, karon atong i-reflect sa atong kaugalingon nga ato bading mapakita ngadto sa uban. Na diri, Pastor Joy, giingon nga tone filled with grace, kanang tingog nato napuno ba ni sa grasya, mga kaigsunan, o ang ato ang mga buhat kining ato ang ginahimo, Pastor Joy, 100%. Ang atong gibuhat rong April 4 to 12, nga atong gihimo ang pagsangyaw. Ang uban mga kaigsunan, walay budget. Ang uban ay budget. Ang uban pod walay sakyanan. O uban pod walay projector. Wala sila'y mga gamit. Apan, grabe gyud ang ilahang gugma sa Ginoo. Gigamit nila ang tanang paagi nga ilag yung mahimo ang buluhaton nga mapakita ang dagway ni Kristo. Nag-ingon diri nga, this week, let your love speak louder than your opinions, louder than your fears, and louder than the world's noise. Bisan unsa unta ang porma sa kalibutan, ang gugma unta mo'y magpatigbabaw sa tanan. Bisan unsa kadako sa problema sa atong puloy-anan, bisan naay mga balatian, naay mga pagsulay, naay mga kagubot, hinaot unta, Pastor Joy, ang gugma magpabilin sa atong puloy-anan. Pastor So Joy? kini nga sibana mga kapaglaom, mapakita nato ang gugma sa Ginoo og dili og mo kini maghatag og kaanyag sulod sa atong puloy-anan, sulod sa atong iglesia ug sa atong komunidad og ikaw abong dasigon. Kami ni Pastor Pamunag dinhi sa studio nga sa matag gabi kuyugi mi ninyo kanang inyo nga gugma, kanang atong gugma sa Ginoo mas baligon pa na sa ato nga pagkinabuhi sa matag adlaw. Busa karon nga gabi akong ihatag ang katapusan nga story aron atong tapuson din kini sa pagampo, mga kapaglaom. Adunay usa ka babae nga ginganlag si Maya, o kini si Maya, mga kaigsunan, nagkalayo siya sa pag-alagad o siya kinabuhi nga layo sa atong Ginoo, pero miabot ang panahon, mga igsoon, nga nagbalatian siya. Aduna siya sakit nga kanser, o usa ka gabi ni ana, samtang didto siya sa hospital kay siya nagpatambal, siya ra gyud usa sa diha nga iyang giabli ang usa ka hunos. Nakita niya, Pastor Joy, ang usa ka Gideon nga Bible diha sa drawer. Mao man ginakalabanan, ibutang diha sa mga drawer, no, sa mga lawak, og iya kining gisugdan og abli sumala sa sugilanon, og iya gyung nablihan ang Roma 8:38 og 39 nga nag-ingon, nothing can separate us from the love of God. In that quiet moment, unsay nahitabo, she didn't hear an audible voice, but she felt something speak deep in her soul. Unya, kini nga mga pulong iyang mabati nga nagaingon kaniya, I'm still here, I still love you. Akong gihangyo si Pastor Joy sa paghimo og usa ka closing prayer ni nga gabi nga as we continue to contemplate the love of God sa atong kinabuhi within this week. Ato gayod mabati ang gugmas Ginoo, mausab ang atong kinabuhi, makabatong tagdugang pang panalangin. Ayaw kamog sipyat sa paglantaw ugma sa gabi, sa gihapon kami magaingon kaninyo nga maguban kamo kanamo matag karon og unya og dinhilan kanunay sa atong programa Loves Speaks.